karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. ug imo ang beach resort. Ako ang bay sa bukid ug ang bay sa syudad. Ug tunga ta sa kwarta sa bangko ni Papa. Magtunga ta sa abot sa negosyo. Ang imong share automatic nga mosuod sa imong bank account. Unsa man? Fair na ba na para nimo? Ug usa lang kabutang ang pangayoon ko. Unsa ka? Putla ang tanan nimong koneksyon kang Ayesa. Tungod kay pangasaw-on ako siya. Unsa? Mo lang ka ng buhaton mo, Kent. Dili ka na mo kontak ni Ayesa sa laktod. Papasa siya sa imong kinabuhi. Dili ka na mo tanaw pa niya. Kung buhi pang atong amahan, mausab ka na iyang isulti nimo. Nakasabot ka ba sa akong isulti nimo? Oh, Ang imong anak ang himuang inspirasyon sa imong kinabuhi, Kent. Siya ang isentro. oo kuya. Maayo. Kinahanglang atimanon nimo ang imong asawa o anak. Oh, Good. Sige. Muna ko nimo. mga sawa yun ay si Kuya Hans kang Ayesa. Si Ayesa yun ang iyang ipuli ni Kara. Makaluag mo sa distugan kung maglakaw-lakaw ta. Ayesa? Uy! Ndang! Nang Marta, ikaw mo ko din na. Naguha akong kahoy. Mao ba? Saan na ni mong kahoy? Ay, para isugnod. At tabangan na lang tika nang. Ay, uy, ayaw, uy. Tabangan na lang tika. Wa mo ko'y lingaw. Pero basin bayag masuko si Hans. Dili siya masuko ng uy. Gawas pa. Wa man siya karon sa bay. Niato siya sa syudad. Ikaw. Naghala na tag nakuha para sugnod ng Marta, uy. Kahibaw ka. Nakay batasan nga parihas ni Kara. Ha? Dili mahimot ang si Kara nga magtanaw lang samtang ang uban doon na igibuhat. So kad mamatay ang inahan ni Kara, ako na ang nagpadako niya. Kung buutan kaayo siya. Mahinumdum pa ko nila ni Kent nga magsigig suot-suot sa kakahuyan. Magduwa dito. Si Kent og si Kara ang suod? Ay, oo. Perming si Kent din kung wa siya klase. Abi magani na kog uyab sila. Ha? Nakita ko nga happy ra gyud ang duha. Pero nausab si Kara sa dihang sila na si Hans ang nagkarelasyon. Ha? Ambot ba? Nagkalitan manggani ko kung nganong sila na hinuon si Hans o si Kara ang nagkauyab. Nga si Kent man unta ang close kaayo ni Kara. Nang Marta, unsa imong tanaw ni Kent nang? Sukad mamatay ang ilang amahan. Si Hans na ang magbuot sa tanang buhato ni Kent. Lahi ragyod kaayog batasan ang duha. Si Hans istrikto, hilumon, samtang si Kent open, malipayon og Nang Marta, kahibaw ka. Tingali, buhi pa si Kara hangtod karon kon. Sila pa si Kent ang nagkahigugmaay. ha? Nang Marta, Naluoy kay ko ni Kent. ha? Ngano man?
Nganong naluoy maka ni Kent nang? Tungod kay mihilak si Kent. O misumbong na ako sa kasakit siyang gibati. Sa dihang si Kuya Hans niya ang gisugot ni Kara. Unsa nang? Dili lalim kun isalikway kas mga tao nga imong kimahal. Og mao ka na ang gibati ni Kent. Nganong nabuhat man sa dinikara? Ambot, galit ang hitabo. Sa dihang gipaila na ni Kent si Kara sa iyang magkuwang. Inanay na sang nausab si Kara kang Kent. Hambot ba? O ako kasabot kung unsay gipakao ni Hans kang Kara. Nga nabalhin man ang iyang pagmahal ni Ini. Mao ba? Usahay, makatuo na lang ko sa giingon sa uban. Nga tinuod gyud nga tunay lumay. Dili tingali lumay ang gigamit ni Hans nang uy. Unsa man di ay? Ang gugma ni Kent niya. Unsa? Nahibaw ko nga mahal ni Kent ang mag-uwang. Pero mao kini ang gihikaw ni Hans kang Kent. Mao nga, humok ra mo give up si Kent sa mga gusto para sa iyang mag-uwang. Ha? Mao ka nang nakita nako. Og si Hans, nag-uyo sa kagahapon. Sa iyang kasuko nga doon nila ing babae nga gimahal ang iyang amahan. Og ang bunga, mao si Kent. Ayes ha? Og si Kent, siya ang anda mo sakripisyo alang siyang magkuwang. Nang sorry ha. Na-emotional naman ni noon ko. Pero okay na si Kent rin nang happy na siya nga nagpaabot sa pagpanganak ni Claire. Katong kiat nga babay. Ha? Nadana ni Kent din hikaw sa. Pero kay Pao ka, dili sila bagay si Kent ug si Claire. Nganong nakaingon man sad ka nang? Ay, kiat man to si Claire. Bisan uyab na sila si Kent, mahilig man tong magpaibog slain. Unsa? Dili kasaligan tong bayhana. Kaya ang igagaw ni Kara nga si Marco, ay nauyab-uyab man niyang sekreto. Unsa nang? Ako man ganitong gianggaan og babae para sa tanang gwapo. Og maong akong gipapauli sa syudad si Marco. Kinakitaan man ako nga nagkisilas kakahuyan. Unya si Kent, dirira in towns bay. Nahibaw ba ini si Kent nang Marta? Ako ra ang nakakita. Si Marco ra ang nahibaw kay sira akong gikasabaan og gipapauli. Hain man ka ng Marco karon nang? Tuwanas gawas sa nasod, namiliw na sad. Basta ako, kausaran akong tanaw sa babay. Makailan ako kung humok ba niyog ilong o dili. Mausab man tingali ang tao. Aw, tingali. Dili na ta maghiskot nila ng uy. Tuod. Ay, doon ako ipakita ni mong picture. May lain ding uyab si Claire. Pero, tungod tingali ni kay nahibaw siya sa kasuod ni Kara o Kent. Ayes tanawa. Tanawa ning nataguan akong picture ni Kent o Kara. Nagsandig sa duga ni Kent si Kara? Mao nang akong gitaguan og maayo. Tungod kay parison kaayo sila. Ay ato lang niya. Ay bisan kaniya hangtod karon no. Kung buhi pa si Kara, sila si Kent gyud ang gusto nako nga magkadayon. Manang, move on na lang ta. Sige, mauli na ko ha. Kay basin ko miabot na si Sir Hans. Sir Hans, kanusarita mamalik og syudad. Unya na. Kung mga anak na si Claire. Ngano man? Gilayan na ka din Wa man. Makabuhat ka bisan unsa ning baya. Makasuod ka na sa tanan ng kwarto nga gusto mo. Ha? Masugot na ka nga musuod ko sa... Musuod ka na sa kwarto sa akong mga ginikanan. Aysa. Una-unaan na lang nga may katungod ka ining baya. Ha? Buhi pagbalik ang kadasig na ning baya. Aysa. Please. Mao ba na ang...
gusto ni Kara. Ayaw na hisguti si Kara. Ha? Gidawat ko na nga patay na si Kara. Tinuod ka? Dili na ko si Kara karon. Dili na ko mahimong musangpit nimo og mahal. Mipahiyom na ka! Mipahiyom na ka, Sir Hans! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!